Ang usa gyud sa mga hinungdan nganong nagpakatao si Hesus dinhis kalibutan tungod kay himuon taniyang mga igsuon, himuon taniyang mga anak sa iyang langitnong amahan. Lingi ay mong tupad ing na unsa man roy imong batasan murag anak sa Ginoo. Ing na kuno na wala ba manglingi ay ang kasagaran nato mura ra gitag tao sa atong paminawa, tao ra gitang ordinaryo. Ayaw oy gipakamatyan tas Ginoo, giantusan tag maayos Ginoo aron lang gyud mahimo tang anak niya. Dili sayon ang iyang gibuhat ni Kristo, dili sayon aron mahimo lang gyud tang anak manununod sa langit. Nya ato lang kada bang murag kumpiyansahan ra nato ba? Tao ra kita, tao ra gyud. Nya magtinaw ra kita, nya magsige pa kita rason-rason, saon man gud tao ra man gud taon tapader, tao ra man ko. Di man jud ko kapugong, tao ra man ko. Mao na ang nakaapan kay atong gi-highlight og maayo ang atong pagkatao nga unta ang Dios nag-highlight naman untag maayo sa atong pagka-sinagop nga mga anak sa Ginoo. Katubitan nahitabo diha karong bag-o diha may yati nga mga batan-on kaayo nagpinusilay nya nangamatay gyud in taon, mga minor de edad pa. Kulang gyud sila sa pagsabot. Ang ato rong mga kabatan-unan kulang kais pagsabot nga ako di ay anak sa Dios. Dali kayong masuko, dali kayong ma-discourage nya maghimo dayog mga buhat nga makalingaw nila, bahala na og yawanon kaayo ang maong mga buhat. Kay ambot ang mga ginikanan unsa sa kay inyong gitudlo sa inyong mga anak. Kinsa dinhing ginikanana be nga magsigig og sulti sa inyong mga anak sukad pag-isuna hangtod karon nga kamo hinumdumi nga mga anak mos Ginoo. Tas kamot mayo na iniisa ginagmay. Oy, ayon lang kunyog ilara. Kasagaran gid nato, ako mong anak, tahura ko ninyo, sunda ko ninyo. Mao ginaisagad. Kamo mga ginikanan, ingna na inyong mga anak, ayaw mininyog tahura. Day, dong, ayaw mininyog tahura. Tahura ninyo ang tinuod natong amahan, nga mao ang Ginoo. Ayaw mininyog sunda. Sunda ninyo si Kristo. Kay kung sundo ninyo si Kristo, ang tanan nga inyong pangayoon sa Ginoo ihatag gid na ninyo. Ayaw mig sunda. Kay mga yawanon sad mi. Ana. Aron ang inyong mga anak kamaong mutahod sa Ginoo. Nya kay ang Ginoo nagsugo mas mga anak, tahura ang inyong mama ug papa, di mutahod gina sila sa ilang ginikanan kay nagsunod man sila sa sugo sa amahan. Pero di nato ipaila ang Ginoo ngadtos mga gagmayng bata ug di na ipaila na manubo ginang di kaila Ginoo. Kamo mga ginikanan kanang inyong mga anak, mga babay, tube-tuban dayon diri, gagmay pa kay galisod paglakaw nya palakaw-lakawon nga nagdayapir. Sakto ka na. Nya tube-tuban, sabong-sabungan diri murag spaghetti nya, baklis ang likod, lakaw-lakaw ang bata ngadto. Nganong mao man imong gipasulob sa imong bata sa mahasulan maguna siya para sulubag sinina god kay nga murag kalimuotan ba ana. Unya ini kadako ana mo na nga nagbaklis-baklis na anas publiko. Kay naanad naman atong baklis-baklis. Nya itudlo dayon, sige day, paninduta gid na imong legs, kana imong dughan paninduta kay moapil tag beauty pageant aron mo sikat ka.
kuang sang bata, TikTok sad, oy, ka nice, ka beautiful, sige ang ingong beautiful. Nganong beautiful man kay kamaong mo pakita sa iyang mga parts nga private. Nya tawgon dayog gorgeous beauty. Ano mo na parte sa nila kadasig anang maglakaw-lakaw anang intablado, apil anang kuntis-kuntis nga gagmay na lang kay gipanghapin diri. Nya usas mga judges ang pare. Sige saglad og lawayng pare ana. Nya anak pa ka nas Ginoo. Ha? Nya karon kay na may social media, mga batanon kaayo, mga teenagers, daghan mang mo view kung magpakita ko sa akong private parts, pakita dayon aron makakwarta kay daghag mo view sa YouTube, sa TikTok o sa unsa pa na diha, Facebook. Nya like din ta, daig dayon ta. Ana, amo na ro ilang gihimo ng negosyo ang lawas labi na gid taon sa mga babae. Sa una, mura man taglainan nga hala nagbaligya siya siyang lawas, tawgon siya babaeng mubuglupad. Aun sa to? Sa titawagan na. Langgam nga mubuglupad. Aun sa mo. Amo lagi. Kanta ba ni Freddy Aguilar ba? Aun sa to na. Kalapating mababa ang lipad. O kana pati nga mubo og lupad. Mao manay kanang atong kuan sa una nya murag tag lainan ba nga mao na iyang gibuhat, pero karon sus daghanang gabaligya sa ilang lawas naa sa social media. Nya wala nas bayad, dili na nis bayad daogon. Unsa man ni daogon sa mo view, kay kada na mo view niya mo follow naa na may kwarta nga musod ngadto sa nag-display sa iyang lawas. Sa may na lang na pader kaysa ma-prostitute nga gamiton gyud ta. May na lang na kakwarta tagamay kay ni agon ni kuan ni agud tay di ra ba nagamay usay mo million ba yan ang ilang income in 1 month. Oy mo million oy usahay tungod anang ilang pag-display ilang lawas niya. Unsa man na anak patas Ginoo o anak siyawa? Anak sa Ginoo. Ang atong binuhatan di na anak sa Ginoo, anak na tasyawa sa binuhatan. Muna si Jesus niingon siya, siguro gyud ko nga ang amahan mohatag ninyo sa tanan ninyong pangayoon nga dili na ako maoy mangayo tungod mo na ni ang kondisyon tungod kay nahigugma man mo nako og mituo man mo nga ako Dios. Yan ingon din siya, tinuod bitaw nga ako Dios. Nianhi ko sa kalibutan ug karon mobalik nako ngadto sa akong amahan. Kita sa diin man tagikan. Diin man tagikan. Gikan punta sa Ginoo. Iyat ang gipakatao din is kalibutan ug kanindot unta kun moingon sad ta karon mobalik nako ngadto sa amahan. Ngilingay mong tupad. Inakanusa ka mobalik. Inaganahan na kang mobalik ngadto sa amahan. Oh, daghan kay nato di ganahang mobalik. Ngano man kay na-attach na sa kalibutan. Magsige pa yung not now. Kanusa man di ay. Pagbuot las Ginoo. O lagi pagbuot magkades Ginoo. Unya nganong not now man. Lord, matuman imong pagbuot pero ayaw lang sa karon Lord. Ay, mga buangon. Kanindot dito sa balay sa amahan. Kanindot makigtipon tas atong amahan. Murag katong prodigal son. Gakos taon sa siyang papa kay purting lisuras iyang nahimutangan karon baya murabya tag mga prodigal son tungod ani intong pagsupak-supak tanawa lupig pa natoy baboy di ba katong prodigal son ang baboy di na mag-isa makakaon sa laog sa baboy karon pareha ato dihang gipangpusil lang diha na naglingkod atong bangko nya gipangpusil atong nangabot lupig pay baboy murag mga manok pangihawon tanibi ana di ba? Ana naman ron.
Nganong naingon ana man, ipasuyop magmayo. Sige naman sa ron, kabaha naman sa ning atong mga suyupunon. Nawawa ba ang tanig kadiyot? Nahilom-hilom na ba ang ni? Pero karon mura naman sa ni. Ambot, di bagi kata mga lumos ani kay ni kuan naman sa sugo naman sa tanawan niyo sa balita, dunay nasakpan pila na sad ka milyon, dunay na intercept pila ka milyon, pila ka bilyon nga drogas. Kusog na kayo. Mao na sanay nahitabo niadtong unang mga panahon nga murag nagbaha. Kana sa nasakpan lang na ang wa masakpi mas daghan sa tinud-anay. Kay may man kayo na silang mutago, na masakpan, sipyat lang gina. Pero ang wa masakpi, portig daghana. Mao na ato ng iampo. Mga ginikanan, challenge nato. Puy-i ang inyong pagkaginikanan nga Katoliko. Maura ginay makasulbad, go back to the family situation. Ang pamilya, ayaw mo pagsigig pangitag kwarta mga ginikanan, pangita in taon mo Ginoo. Ayaw pagsigig hatag sa inyong mga anak sa mapalit sa kwarta o sa kwarta, hatagi in taon sila Ginoo. Tagai sila Ginoo. Tagai sila sa grasya o gugmas Ginoo, nga wa mo base sa kwarta. Sige, lingay mong tupad. Yung na ipalit na lang natog slot ang kwarta. Di rin na ihatag sa simbahan ang kwarta. Ayaw na dito sa inyong mga anak nga bisag unsay pangayoong gadget hatag dayon. Ana, tudloy sila nga muhatag nga simbahan. Ngano man katilingbanon man ang simbahan. Nya Diyos non man ang simbahan. Kana bang mo gamit kas kwarta para sa Diyos non nga paagi, dili ipalit og armas, dili isuyop anang syabo og mga drugas, dili ipalit anang mga imnonon nga bisag kaadlaw na mga batan-on siging inom-inom nganong wa na may ning atiman ani nila, wa na may ni badlong nato nga mag-inom kaadlawong dako nya magpinusilay pagyud tungod kay wa sila matagaig Ginoo. Wa matagaig Ginoo. Ang ila na lang unsay gusto, wa na gyud. Luoy kayo. Nya mga ginikanan siging pangitag kwarta para sa future silang anak, pero nahatagan ka ninyo Ginoo ang inyong mga anak. Lipay kayo mo, nakagraduate sila sa college, pero nagdaka sila Ginoo sa ilang profesyon. Basig mo ending ra na nga mangurakot lang gyapon, mangawat lang gyapon diha sa panudlanan nga gipiyal nila. Kay wa lagi Ginoo. Di ba? Muinding ra na nga adtos kompanya, manag-away ra na tungod anang gitawag natog peers competitions, magdinautay, hangtod magdepresyon. Ang uban gani nangabuang. Naman ko'y mga kaila nga tungod kay gibas og maayos mga peers niya dito sa kompanya na anak gid in town. Wa kapugong, nag-nervous breakdown tungod sa kanang pressure ba bashing in the social media nya mao nay mga professionals basig mo ending ra na nga magpuyo-puyo kay wa gitay morality on sexual sa ilang sexuality, magpuyo-puyo, mag same-sex union nya mao din atong tawgon og professional in the perspective of God's kanaganing standards. Dili oy. Unprofessional kay na sa matas Ginoo. Bisag kani pang nagwali. Nya magpuyo-puyo. Og kanang na nagbilo diha, na patay. Og masipyat sa basin. Pero lagi na butangan nato Ginoo. Mao na dinhi kaning atong baligyag slat, mura ni siyang tiaw-tiaw. Pero daghan kay mga kinabuhi nga nangausab na iuban mo ingon ako, Father, di jud ko manghatag sa una, mangaway pagani ko. Pero karon Father, sige na kog panghatag, di na sad ko maningil og utang, kay naanad na kog palit og slat. Kanindot di ay Father maanad tag panghatag
padong sa Ginoo. Nakula, kanindot ani god, dili ni kabayrag sapi oy ang iyang transformasyon. Pero kanang wa gyud palit-palit. Kusmod lang naong anak. Lingay mong tupad na naadik na kagpalit. Na kono, adik kagpalit. Ana, nya mo yung siya. Adik na kog palit oy. Din adjud ka ana maimpierno. Kay ngano man muminos magid ang imong sala basta mahimo kang manggihatagon, labi na gyud og ang imong pagpanghatag alang sa kaayuhan sa simbahan, alang sa kaayuhan sa katilingban. Na iniingon ako, Pader, diin man kag kwartaan ang imong gipangtukod og mga balay, kay ilan naman nirong gi-highlight, sige man taga-announce nga 80 na kabalay ang atong nahimo. Sige sang sinuwatay din Pader, akong balay trabaho in town, akong mga naong sa dani, ako malagihuwat ani patrabaho sa ilang balay, tuga-tuga magminyo-minyo, wara bay mga kasal ng uban nya human ako'y pabuhatos balay. Ngigagod ninyo, maghimon lang kog balay na ako sa Madrid na haron himuon namong murag hermitage, no? Bitaw din no. Nako, kanang maong mga kwarta nga akong gihimog balay, di gid na ako, partly nasa ko'y ako diha, tampo, pero gika na sa mga tao nga, purting daghanang mga tao nga ning palit og slot adtong sitiyo. Tagpila man tong sitiyo? 100 pesos. Kisayunan mo ng 100 pesos, siging tampo-tampo, nakatukod na tag-80 kabalay, nga ang balay nila sa una, murag bahis, baboy, karon bahay nas tao, 80 ka buok, mag-average ang gasto nato og 40,000 kada balay. Asa man to sila mangitag 40,000 nga igastos para motukod og ilang puy-anan? Wa na gyud mahimo. Pero karon atong natukuran, gikan lang sa tag 100 pesos nga nagsigig tampo-tampo. Makita nato diha unsa kanindot kung magsunod tas Ginoo, makakab-o tag daghang mga butang. Kaning atong nahitabo dinhi, ginagmay-gagmay. Karon ang atong SBF dag, that is only 500 pesos. Siya rugwa jud kay 500 pesos nga matigom in 1 week or in 2 weeks. Nya makapalit na ka og usa ka slot. Ang impact ni ana dako kayo, munindot ang katilingban ug ang imong kasing-kasing mahimong liwat sa kasing-kasing ni Hesus ug sa mga santos ug tawgo natang mga anak sa Dios. And anytime nga mawa ta ning kalibutan na, diretso tang mobalik sa atong amahan nga dugay nang nagpaabot nato didto, nagandam sa labing maayong puy-anan o labing dako nga kalipay nga way katapusan.